Hello bro. Hello bro, may gabi. Oh, isa ka dala madungog ko bro. Oh, madungog ba? Madungog. Unsa may topic ni mo ron tuod? Akong gipaluwapan lang tong ako ang gi-post ganiha nga kuan kining ah 490 katong prophecy ba sa 490 og kining kuan 2,300 ka mga tuig. Kaya sigot naabtan ako ba nagisgot mo kag kanang about sa salvation kaluwasan. Oo. Kanang unsa man ang kanang mga ingunana nga mga tuig bro? Unsa mga tuig? O kanang Nagsugot? nganong naamo ana nga prophecy unsay kuan na sa may Kana siya. Sige, paday. Oh, sige. Paday kana tiwasa. unsa may kalabutan sa pagtuo ana sa kaluwasan kanang prophecy. Kaya ako mo angkon gyud mo hindi kay ko mga tana ba na kay wa mo ko'y knowledge anang inana god nga sa inyong pagpiinyong hamana. So mas maayo ikaw yung mo-explain na lang what is the connection ana sa kaluwasan. Ngano nga Kana naka-focus mo na mga gitawag og prophecy. Kada ba kuan propesya man gud bro. Kuan kining aduna nay kalabutan sa kining kuan kining dito sa langit ng sanktuaryo ba sa gikuan ni Kristo isudlan mao nay mabasa nato sa kining kuan kining Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 12. Mm. Ingon dire hapon para klaro yun. Hebrewhanon 9 bersikulo 12. Mm. Aron kuan yun kining klaro yun. 9 bersikulo 12. Mato dire siya sa makausa o sa wala na ipagsubli misulod sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding o sa mga nating baka kundi sa iyang kaugalingong dugo nga sa ingon niya na nagkabot sa katubsanan nga dayon. Oni siya niya unsa ang kuanan dito kay nag-inlo magud siya dito kay ang kuan magud kini sa kuan buluhaton diri sa Iyota ba kadto sa kana sa Levitico 16:16. Ang kining ilang buluhaton pagtabon katong mga manana pagtabon sa sala tagitabonan ang sala pero dili na makakuan kay kuan naman na kining nahimo na siya kada tuig mo na mabasa nato sa Hebrewhanon kapitulo 10 bersikulo 1 kada tuig nagihimo. Mayroon kay si Kristo ning sulod man so wala na ipagsubli. Oto diri sa kining kuan atong basahon diri sa 23 sa 24 sa Hebrewhanon. Mato diri sa ingon niya nagikinahanglan nga hulad sa mga langit ng butang kadto siya kuan nato kining urag kuan ba blura to kaning diri sa Levitico 16:16 ulad sa mga langit ng butang pagahinluan ni ining mga butanga apan ang maong langit ng butang pagahinluan sa ka maayong mga halad inihaw kay niini mo na si Kristo basa nato na sa kining kuan ang Hebrewhanon 10 bersikulo 5 nga ang mga halad inihaw wala tinguha kundi lawas ni Kristo gitagana. Pero sa 24, gingon diri kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimog mga kamot sa tao ang buti pa sa butani. Nahulad lamang sa tinuod kundi ngadto sa langit gayud sa pagpangatubang karon aron aw alang pagpangatubang karon alang kanato sa atubangan sa Dios. Na siya. Una nga ang kuan ang sugod nga mabasa na to tungod sa kining kuan sa kining mato nimo sa hukom mato diri sa kuan do kining 1 Pedro atong basahon sa 1 Pedro kapitulo 4 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 17 ato diri 17 mato diri sa 17 kay panahon nga pagasugdan
ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios o kung kini magsugod man kanato unsa man kahay dangatan sa mga tawo nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios mo nang diha sa 2 kapitulo 5 bersikulo 10 kitang tanan mo tubang sa kining hukmanan kay si Kristo dito sa ako pagsulod niya sa Balang David Santuario human siyang hinlo mo nang mabasa nato na sa kuan ilingkod siya mo nang gingon diha sa kuan pinadayag kapitulo kuan kapitulo 20 bersikulo 11 o 12 mana siya nga kuan atong mga binuhatan isusi muna nga kung ang sa atong pagkinabuhi karon kinahanglan atong paano gyud susihon pag-ayo kay ang pagsulod bayan niya dito sa sanctuary dito sa langit sa nagsulod siya sa tagna kaya 2,300 man katuig propesya ya ang kaning wala ang kuan dapat pagahinluan paghinlo niya dito nagsugod siya kuan kuno gikan niya to ang mga tao gihukman niya agi kuan na niya gitan-aw na niya ang kuan atong kuan mga binuhatan kung maayo atong binuhatan ini kamatay na to banhaw kita sa pagbalik ni Kristo kung sa mga matay nga mga matarong mabanhaw sa pagbalik ni Kristo apan kun sa imong kamatayon naa ka sa kining pagpakasala managingon nga kada sa 2 Pedro 3 bersikulo 7 karang kalayo diha nga gisgutan na apel gyud ta diha okay Mark Anthony Raquel kisam ni mo join po ni bro Na ako'y pangutana ba bro? unsa man na Sa adlaw sa paghukom bro, importante pa ba nang basihan ka ng magtuman-tuman tag propesya? Or importante pa ba ng propesya sa adlaw sa paghukom? Mao ba ginay basihan sa Ginoo anang propesya kay murag hili akong nabantayan kun yung mga Seventh-day Adventist mura man mo og kanang tawag kaning nakapokus mo sa propesya ba murag mao jud na inyong gipakadak-an ba? O gani inyong kuan gamit-gamitan ninyo mga Daniel, Revelation, mga kanang 1,000 pila na adlaw. Mao na basihan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom bro. ang kanang propesya mo bro dili na basihan mo dili na mao basihan sa paghukom kun dili atong binuhatan kanang propesya gipahibalo lang na sa to kuan kining mo abot ba matuman ang propesya ha nya pag-abot sa kuan kanang 2,300 ka to gitagna man na siya nga dito sa kuan kining langit si Kristo sa kining balang dapit dito sa langit usulod siya man ay magabasa nato na sa Hebreanon kapitulo 8 bersikulo 1 ug 2 bro ikaw na to po sa 5 Mao din na. pero ang kuan basihan gyud sa paghukom bro dili ito sa propesya kun dili ang kuan kining atong mga binuhatan gipahibalo lang ng propesya gitudlo lang na nga kaning kuan ikan pagsugod sa propesya adon mo pagyon kanus aning takdo ana ba nga pagsulod ni Kristo dito sa kuan mo nang gituki gyud na mo na siya ay aron maibalo po musultihan po ang mga tao makapanganan po ba nga aduna di ay paghukom nga pagabuhaton ni Kristo. Bro, speaking of kanang gitawag na to judgment ba? Kanang di ba maingon man gid mo nga mabinuang manang doktrina sa Katoliko kay dili mabasa ng kanang purgatorio, dili mabasa sa Biblia ang rosaryo, di mabasa sa Biblia kanang panguros. Ang akong pangutana bro, related ni sa judgment kay nagisgot mang gagadlaw sa paghukom. Kanang term nga kanang hukom investigativa bro, diin mang sitas mabasa nato na sa Biblia. Kato nga nga matik story ay. Nabay gi-mention dito nga hukom investigativa. kanang kuan investigativa kuan na sa kining tudlo na mo ang mga teksto diha nga gamit may tungod gyud sa paghukom pero ang kanang so matotal bro, di gyud makaplagan ang terminong hukom investigativa sa Biblia.
Okay, kada dayon ko anday. Kitang tanan mga tubang kanang daya sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 10. Mga tubang ta sa to ba adunay kining pag-imbestiga na to. Unsa man nang mabasa, so wala tay mabasa no nga kanang term hukom investigatiba, so di na lang po ko mopaluap siguro pangutana ani nga bot-bot siguro ng hukom investigatiba kay di man mabasa ang term, kay same ra gud po na sa inyong katarungan nga bot-bot ning Rosario kay di mabasa, pero naaman may mga verses nga i-prove nga ang unod sa Rosario na sa Biblia. Pero arita bro, kanang Hebrewano 9:27 bro, unsa man ang klasihang hukom bro? Hebreano 9:27. Oh, balihog ko no kung basa sa imong Biblia diya kung naa ka. Hebreano 9:27. Isa. Unsa man ang klasihang hukom, mao ba na ang judgment day or kana ng hukom nga halimbawa nalumos ka sa dagat ikaw rang usa dahil namatay ka kay wa ka masalbar, di ba? Matawag ba nato na siya og kana nga senaryo or adlaw gina nga judgment day ng as a whole? Kini siya bro, kini ako masaw na. O maingon nga ang tao inabutan nga mamatay sa makausara. O tapos niya na mao ang hukom. Kini siya bro. Tinuod Bro, kaysa kita mamatay. ang tao bro, mamatay ang tao, then human siyang kamatayon, hukom. So, ani bro, what if ba, senaryo ha, ibutang ta lang, atol, mo example lang ko nimo ha, na isa ka kauban nimo, pero wala ko maingon nga matinuod niya. Example lang na isa ka kauban nimo ba, nahagbong diya sa dagat ba, samtang galawig mo, dayon, wala maluwas, namatay ni noon, kay, lalong na kay namos law, diya, balod-balod, ngit-ngit kayo, ang namatay siya ba din ang pangutana bro, sulod ba siya anang Hebrewano 9:27 nga hukman inig kamatay? Niya bro, ang sa hukman sa kuan, kanang ko ba kaning imong ko ba? Kanang kung namatay ka nga kining kuan, matarong ka, ay kuan ka sa kaluwasan, pero naay tambag. Na atong basahon. Ang sa giingon diri sa Ecclesiastes. Pero bro, dili po na maunang hukom investigatiba kanang naa sa Hebrewano 9:27. Dili ni mao. Atong basahon sa kuan. Ecclesiastes. Unsa man ang senaryo ha dia bro nga ingon ni sa amot og kung kaysa pagtuon man gud sa amo ang mga Bible scholar, dili gid si San Pablo ang author gid na anon author siya, but i-attribute lang na ni San Pablo kay ang style man gud mura siya kang San Pablo ang dating ba, pero grant na lang nato nga si San Pablo ang author ng Hebrew. Pag ingon ni San Pablo nga mamatay ang tao dayon ayha siya hukman, pangutana ani dili ba na siya unsa man klaseng hukuma na, unsa man ang senaryo ha, dili po na siya mao ang hukom investigatiba o di na mao unsa man na. Ako sa basahon ni bro sa Ecclesiastes og pasabton ta ka. Diri sa Ecclesiastes 9 bersikulo 5 hangtod sa 6 laktaw sa 10, laktaw lang na to kay ganiro na to dugay naman. Mato diri kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, lagi mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni mahibalos pa sila. Tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan sa 6, maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina. Nawagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gyapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Sa 10 ilaktaw na to kay patingtasa. Sa 10 tambag ni siya. Bisan unsa ang ikablagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na. Uban ang imong kusog. Kay dito sa Sion nagpasabot kamatayon, diin ikaw mo adto walay bunuhaton ni lalang ni kay balo ni kaalam sa tupa wa na kay mabuhat. Sa tupag kung sa buhi pa ka, kinahanglan boto nimo ang kining makapahimot sa Ginoo. Kay sa iyang paghukom, mamatay ka, ang imong mga binuhat na mato pa magagarang kuan giingon diya sa kining kuan sa Pinadayag 20 bersikulo 11, basahon na to. Pinadayag 20 bersikulo 11 12. 20 bersikulo 11 12. Mato dire?
Eh, Oh. Og unya nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi og ang naglingkod niini gikan sa kang ginsang atubangan ang yuta og ang kalangitan na nagpangalagyo og walay dapit nga hingkaplagan alang kanila sa 12. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko og mga gagmay nga naragtindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon nga gipamuklad usab dihay laing basahon nga ibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi og ang mga patay gi panaghukman gipanaghukman pinasikad sa naisulat diya sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan sa hukman ang ilang mga binuhatan mo na kung namatay ka nga matarong ka luwas ka kandidato ka sa kinabuhi dahil pero kung namatay ka nga dautan bisan na ko pa naligsan pa ka diha o na lumos ba ka sa dagat kanang, di ba naaman sa Revelation 21-27 nga oh walay bisan isang buling makasulod sa gingharian sa langit. So kanang buling, mag-iskot tag buling, sala na dili na katong buling nga nabuling imong sinina, or imong panit yan nasa kirag lapok. Ang kanang buling isala. What if bro, kanang namatay siya ba? Ang yang kamatayon isingunaning senaryo bro. Tungod sa kagutom niya, tungod kay manglilimo siya, wala gid siya, why mo hatag niya ba? Kay dugyot siya, bako niya, kanang, as in, kanang grasang tao ba, taong grasa. Nangawat siya pan dito bro. So yung pagpangawat ng pan, dito sa big shop, natingalang tag-iya nga, mawalaan magpan. Sa dihang nasakpan, ikaw rin pangawat sa pandring buhanga ga, gipusil siya, patay. Tungod na to sa kagutom ba, ang inungdan sa kamatayon is gipusil patay. Nganong gipusil patay kay nangawat? Kanang term kawat, sala mong gina bro. Ang pangutana, hindi kamatay anang tawhana bro. I-connect na to sa Hebrohanon 9:7 nga hukman dayon. Ang pangutana, malangit ba tong kalag niya to bro? Nga namat kinangawat. Gipus nakasa ha? Malangit ba tong kalag niya nga naarabas Biblia nga way hugaw makasulod sa langit. ang binadayag 21-27 bro kada di ang nagisgon ni sa dili dito sa kuan ang dadon dire kadto na mga linos kaning ko ba giskutan diri sa una kuan kini Tesalonica atong basahon na Aragon na bro, basta aragon ng pinadayag 21-27. to saan kuan diri sa uno Tesalonica 4:16 Copy. mato dire yo kay ang Ginoo gayon man mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpamangon muna siya sa pagbalik ni Kristo ang sayang panahon Unsa na bro kanang pana Revelation 27? uno Tesalonica 4:16 basahon na to ang Katong Revelation 1:27 daw bro. basta na to ang pinadayag 21-27 Sulaye ko no. na ang sagingon diri apan din dili Ako lang ipaybalo diri sa tanan nga inamigor ni nga mo ang Bradlani ha, dili ni away basig kay ngong Yago ko sa kubat para mo. Go padayon. Diri sa ako ang pinadayag 21-27 nagingon diri. Apan din hini-hini walay bisan unsang mahugaw mapasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamagat. Kung dili sila lamang nga naisulat diya sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Ano siya? Karon atong ikuan kini siya ang bagong Jerusalem nang ikuan papuyan ni Kristo dili ni wala ni dito sa kining paghukom na kay kini diri ang dadon di ang kuan dito diba nagingon ni Ginoong Hesus diya sa kining pa ba kanang Juan 14 bersikulo 1 og 3 ngadto sa 3 ingon siya kinahanglan dili magkagulo inyong kasing-kasing sumalig kamo sa Dios og sumalig usab kamo kanako sa balay sa kong man anay daghay puy-ana kun dili pa ta moadto ko ron magandam og luna alang kaninyo og samahad to nako magandam na kog luna alang kaninyo mani ako pag-usab og pagadawa mo aron kun diin ganto ko ato usab kamo man siya
Kato pa, ang pinintuan, kining nga makasunod ay ni kato rin mga naluwas mo. Dili katong hukmanan pa. Kato nang naluwas. Kuan man gud bro, matod sa Biblia is walay buling huhugaw makasud sa langit. Karon inig bro nga yang nagito no nga tungod din taon sa kagutom nakapanguha siya pan nya kung mananghit po siya sa tag-iya di po siya tagaan pauli dito dugyot kay kag dagway madaot among baligyan oy bahok ka so nanguha na lang gid siya uy ikaw dito panguha di pang patay gid taon giulo karon kay naaman sa Biblia nga hukman humag kamatay di ba imong tong gibasa kanilang Hebrehanon maybe 20 city asa man to yang kalaga na bro malangit ba to Kada siya bro, sa una-una ra man gud nato na. Kada nangawat si tinapikawat yun siya. Sala gyud na siya. Sama gito, sama gito. Sa imong kabahin bro. Sa imong kabahin bro, ug ikaw ang Ginoo bro. Ako to i-balance ba? Ikaw ang Ginoo, Ako sa ako ang bro. Ako sa gitiwas og explain. Oh. Nga nang mangawat man gyud siya, kung nangayo di siya sa tagiya. Di ani man ko senaryo ha bro. Nangayo ko. Ako ang biktima ha, ikaw ang tagiya. Nangayo ko min kag dili ko mangatag nimo kag baho kay kawan ha. Dugyot kay kap. Bawra inungdan ako customer di sige kag kuan ni pondo-pondo nang atubangan pa. Adi, ako nga kanang dugyot sibat na lang pod kay sige man ko kasaban. One time nalipat man jud ka. Gutom na kayo, wa kitang tagiya op. Bunlot ko duha ka buok pan, duha ra. Kimo mo di nakuha na ho. Ikaw rin tigpanguha din sa kung pantulog adlaw na ni mawalaan dire be. Gipatay jud ko nimo, imo jud kong giulo. Karon ang pangutana, dire na punta sa senaryo nga ikaw na pud ang Dios. Ako ang biktima gihapon. Hukman nimo kay ang Dios mohukom suma man kasi ang binuhatan na pangutana bro. Unsaon mong kunimo imo kung impierno? Nga nakasala man jud ko, nakapangawat man jud ko. Unsa man impierno ko nimo or ahang gid ko ibutang. Kay murag unfair pud sa uban no nga kana bang gitawag nato ang pikas nakasala sa dako kayang sa nang rape sa baye din human yang gipatay pagkahuman pikas ito nagsuyop siya gisabo pagkahuman murag nabuang na gid siya naghikog siya so klaro gitong bugat yung sala anya ko kay mura taon gutom kawat unsa man ni unsa may di ba ang Diyos is hostisya man unsaon gid nimo ng kalaga bro ilangit nimo o ako kabayan na ilangit ko nimo or imo kong i-appeal o balhog dito sa impierno. Ako bro, ako tubag bro. Ako dili ko di ko mo gid ana nga masama ko sa Dios kay di man ta Dios. Alagi example lang di ba? Sample lang nila to nga sinaro ko yung ni Dios ka ha. Ngano sa drama ba sa senaryo ng murag drama. Ang Dios nagingong yun. Kaya ang inyong mga huna-huna dili mao nga akong huna-huna sa to palahi gid ang panghuna-huna sa tao kun atong ikon sa tawanon sentid siya gyud nato pero ang Dios gugma man siya ray kamao ni tan-aw to sa paghitabo ba kun gikinahanglan bro ina mo na yung usay anak kinatibukan bro mo nang dako kayong hinungdan dako kayong rason ngano ang simbahang Katoliko nagtudlog purgatorio ngano man ang purgatorio is butas sa bot dapit. So, mo ni bro nga kay ang Dios gugma man langalang magitagak niya to impierno mawala iyang pagkagugma ng ina unfair kayo morto yang sala Lord nakapangawat tungod sa kagutom niya mo ring itagak ng impierno nya katong nang rape natural okay ra ko atong gahikog kay dako bugat man jud to so may impierno jud to labi nagnangawat jud siya din human gahikog siya ana gipatay pa niya ang okay ra ko ato. Pero kani bang gitawag na to nga kining iko bro nagtudlo mig purgatorio. Kanang purgatorio diha ipamutang ng mga kalag sa mga taong dili pwedeng itagak sa impierno kay di ba nagingon si Kristo sa Biblia timan bilangguon ka hangtod kabayran mo ang imong silot. Diba kanang gagmay nga sala mo na laing termino ang purgatorio bro bilangguan na siya sa mga kalag na nakabuhat og gamayng sala
diin si San Juan ni Juan 5:16, 17 nga dunay sala nga di na mo kinahanglan magampo pa. Naisala nga kinahanglan ni ampo pa. Munang kami mga buhi amo ginang halarag pagampo. Una siya bro, inana ang senaryos Katoliko. Munang mo bitatong nangutana ko nimo, saan ning kalaga. Naglisod pud taong kag explain nga kay para gud nimo is sakto man ang gingon sa Biblia bro, kanang Revelation 21:27 nga dili ang hugaw makasud sa langit. Kato hugaw man gito siya kay nakapangawat man sa man yun to. Pero mo na natay purification, limpyuhan ba? Ay ha siya ma langit. So mo na siya bro. Ane bro. Share paano niya? Share tag idea ba? Kini para man kana magong mga butanga bro, matudi mo nga mo na nagidoktrina mo kining purgatorio kay mo na butangan na natong mga sala nga Di ba tanawa ra gud bro? Tanawa ra gud ang Biblia. Si Kristo bitaw kung imong basahon ang Biblia to Biblia. Kaniya. Kung imong basahon ning Biblia sa wali ni San Pedro, tanawa unang Pedro 3 ingon siya diri kay si Kristo sa 19 largo tag 19. Kay si Kristo mismo namatay sa magkausa lamang tungod sa atong mga sala ug matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Nagipatay siya ingon nga tao. Apan gibanhaw siya ingon nga espiritu. Sa verse 19, ug sa iyang espirituhanong kahimtang. Imagine ha, espirituhanong kahimtang ni Kristo miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Ang question ani, unsa man ang espiritu nga nabilanggo diha? Ako lang yung sulayag basa ning akong Biblia nga La Sagrada Biblia nga in Spanish. Atong basahon na. Tanawa. Ako ning sulayag basa ang unang Pedro 3:18. Ingon pa sa Biblia, bro. Uy, wala mo ko ang kopya ari. Ingon pa sa Biblia, a los tales predico mucho tiempo el Espíritu de Cristo forbuca de noi cuidoro la provocación del arca el Padre sa entiende por espíritus purgatorio. na diri si Kato diyan bro. Alam lang ni sa mga nangita og kanang mabasa jud nga purgatorio ha litra por litra pero sabi ko na nanahimik na siya mao din na bro nga si Kristo ni adtos kalag nga nabilanggo og gawali. Katong kalag nga nabilanggo bro, dugay na nang nangamatay. Panahon pero siguro nas lunok ni Noe kay murag nakabasa ko og kanang footnote na siguro tos Biblia nga kanang mga kalaga diha panahon pa na sa katong paglunok ni Noe. Imagine ha, dugay na nangamatay giadto pa yung Kristo aron niyang walihan. So therefore, walay katarungan, wala tayo ibang rason niya sa likway na to ng mga pagtuo nga nag-need yun dahil silang pag-ampo. Kaya mismo si Kristo ni bisita man. Unya, kanip ng tao bro. Kanip ng tao bro. Sa unang Pedro 3:19. Hindi pong tao bro, o ma-impierno na, wala na Ginoo musubay. Diha, kaya kanang impierno, that is gitawag og kanang eternal punishment. Wala na jay tao nga maluwas bisan pag ikaw buhi aning kalibutan na sa pagkadaadlaw kang kampo Ginoo luwasain taon tong akong amigo kung asawa nga tuas impierno ka lang wala na to. Sa diri buhi pa ta kinahanglan jud tang maghinulsol para mahawas ta ni anang mga sala nga atong gihambin. Mo bitaw nang giingon ni San Pablo sa Biblia bro. Sa unang Timoteo man siguro na 5 ato daw sulayag pa nalimot ko kay di na ko to sa ulo ang sita sa Biblia. Sa unang Timoteo 5 man siguro to 5 katong giingon ni San Pablo ba nga adara 5:6 unang Timoteo 5:6 ingon siya apan ang ang mapatuyangon sa kahilayan, patay na sa espiritu, bisan tuod, buhi pa siya sa lawas. Kini makasala, tag salang mortal bro, mamatay gid atong espiritu ana, pero buhi atong lawas. Mo na giingon ni San Pablo, galakaw-lakaw, pero patay sa espiritu, kaya namay salang mortal.
So bisag kung sang adlaw og tig-ikin siya, mamatay siya diha, wa siya pag ginulsul ana, wala jud. So ang samo lang doktrina sa Katoliko ha, ang makapabuhi balik ka ng kalag nga namatay sa nga espiritu, mo na ikumpisal atong pare. Kay naman dito ang reconciliation ug pagpasaylo sa sala. Ang Dios mo inihatag ang nagkapasayloan pinaagi sa iyang sulugoon nga pare. So mo na nga inigmingon ng pare nga ako sa ngalan sa Bro, bro. Ako sa basahon eh. Sige bro. Murag nabuto naman si Pastoy, ingon ni Ronald Bisdak o si Losel Binialis makalintag. Ang gusto siguro ani mga tawanan ni nga sapawan taga sa imong explanation. Dili Ang ray. sorry. Di ani Gusto siguro- muna ako lang ipasabot lang nga. Mindset sa Katoliko o mindset sa inyo nga lahi jud siya. Sige patayon bro, kay kita naman istorya, di nato ni sila luminaw. Ano lang mindset sa Katoliko o mindset sa inyong yung paglahi jud siya. Mo nang kami Katoliko blessed jud may kay naa jud may purgatorio. Kana bitawng Hebrehanon 9:27. Mauna siya kuan bro, wala actually kanang hukom investigatiba bro. Dili na makaplagan sa Biblia bro. Wa po'y apostol nagtudlo ana. Duha ra ka klaseng hukom bro. Ang hukom kanang gitawag natong general judgment nga mao tong katong kinatibukan as ahol nga tapuso na ni Kristo ang kalibutan mo balik na siya. O kaning gitawag nato nga hukom tinagsa. Ang hukom tinagsa bro mao nang kanang imong gibasa nga Hebrehanon 9:27. Mamatay ang tao ug hukman siya sa Dios. Halimbawa, naligsan siya motor, kusog kang daga niya. Pagkahuman, namatay siya undot pa. Wala ang kuan hukom investigatiba sa kuan Biblia. Wala na bro. Ikaw na gali nag-confirm na ganina nga di gyud makaplagan ang word nga hukom investigatiba. Bisan pag mogamit ka og kanang sita sa Biblia nga Sa to. 2:20. Ang Asa kuan mo, kuan hukom investigatiba nagpasabot nga kuan kining kuan ba? Kuan man gud na siya. Kining nakuha na ba nalangkob na diha ang kining nasulat sa Biblia ba nga may tungod sa kining pagkuan sa atong sala ani bro. pay atong sala ba Lagi Mao na lagi. siya. Mao na to bro. Ang kanang Ani sa ta. Hebrehanon 9:27. pagpagunta ka pangutanon ta ka Mo explain ko bro. Kadalahan. ato ni mga wala ning kuan kining wala ni mabudi ni mabasa sa Biblia ning purgatorio may imong istorya ganiha pero nga nung nagbabay naman mo purgatorio nga wala man na sa Biblia. Ani man gud bro, ang akong buti pasabot ba, di ba? Kamo nagsige mog issue nga kanang purgatorio ninyong Katoliko. Nagpasabot na ang Biblia bro. Nani ba, bro? Akong buti pasabot ganina bro. Bro, ang akong buti pasabot ganina nga kamo. Ingon bitaw ko nimo nga kamong mga Seventh Adventist di ba gatudlo mo sa mga Katoliko nga kani mga Katoliko mga bungbuang ni kay katuog purgatorio. Basahan na ba? So, Pinadaya- ako lang pula ni bro is kami mi counter pod mi counter mo nga kanang tawag aning ni ang naagid sa Biblia ng mga butanga although bisag dili nato word for word makita ang uban but ang essence ang sulod naa sa Biblia. Kasi Di man ang giingon nimo ba nga? Di man ang giingon nimo ba bro? Bro, ani bro? Di man ang giingon nimo nga yung kuan kining bro gapo nga ang kining kuan kining purgatorio wala sa Biblia di mabasa sa Biblia. Ang kuan pinadayag 22 bersikulo 18-19 basahon nako. Akong pasidanan ng tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesya niining basahon na. Kung adunay magadugang niining basahon abisan unsa kani gadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahon na. O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon pasabot sa Biblia. Sa basahon niining propesya pagataktak karon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga giisgutan niining basahona. Karon nasa naman tong kuan? Pasabot nga dugangan niya ang Biblia nga gimo mo ani bro. Si Apostol Pablo, tiwasong sana ko. Si Apostol Pablo nagsulti nga kining ang tudlo sa mga apostolis mao itudlo. Matod pa sa Galacia 1:8. Ingon si Apostol Pablo bisan pa kami usa ka anghel nga tudlo lahi sa among ginatudlo ipatunglo siya.
Nya karon wala sa Biblia, wag itudlo sa Biblia. Ngano dugangan na to? Inani bro, ang ako mo explain ko kanang imong gibasa nga Biblia nga dili pwede magdugang ni inang propesya ha, wala man tagadugang ana kay pag-ingon ni San Oy. Juan ang kana nga propesya sayar ng libro mo ito ning niingon si San Juan ni ining libro ha. Wala po siya maingon si San Juan nga ni ining mga libro ha. Masahon gani. Bro, ako mo man og-explain bro para magkasinabot ta kay di ta magkuanan eh mag Anya kasi siya po. Sa Nuwan, klaro gyud ang giingon ni San Juan nga. Klaro nagingon ni San Juan nga ni ining libro ha, dili mga. Kunya ang Biblia kay naglangkob na nagdaghan ng mga sagad lang bro. Ang Biblia naglangkob nagdaghan kayo nga mga libro. So pag ingon ni ining libro ha, katulad ng mga propesya nga naa sa di ba? Katulad ning mga propesya nga naa ni San Juan kanang revelation ang gipasabot niya. Mo na nga di day ta pwede magduga nga ana. Gisa may katumanan na nang naigo, kamo kay ngano man. Instead nga nanagna si San Juan na nagtag-an-tagan pos iling gud wat inyo mong gipasok diha. Di masilbi. Wala kay kung magbasa gani taog Biblia bro, sadton sad pud nato ang mga grammar kay ulaw kayo kay pirmi sa grammar. Bro, karon nakaibalo ba ka bro kung unsay ilhanan sa kining tinuod nga propeta? Ha? Nakaila ba ka kung unsay ilhanan sa tinuod nga propeta? Bro, ang maingon tag ilhanan sa tinuod nga propeta bro, dili kayo ko kanang sinatian na kay ngano man in the first place. Wala mi naka-focus unsa joy kanang kami sa Katoliko ha. Dili na mo focus ug unsay ka kanang sa bro. Ay sad sapaw kay naminaw ko na. Dili na iya sa simbahan Katoliko nga magtuon og kanang mga kinaiya sa propeta. Di ba kay ngano man dili na mi kayo focus ng propeta. Wala na mi nagsaligan ng mga propeta kay ngano man si Kristo na among gisaligan ug ang iyang mga sinugo kay kung moingon tag Kristo nga atong kanang pangutan-on ingon man siya San Lucas 16:16 ang mga propeta taman ng Juan magbubunyag. So diha ra taman putol na. Ang last prophetic book ha, imagine ha, ang last prophetic book sa Old Testament si Propeta Malakias lang. Si Propeta Malakias ay last prophetic book. Pag moingon pud tag last prophet in the Christian faith, si San Juan magbubunyag, San Lucas 16:16. Muna kung adto ka sa Biblia ang Kristohanong katilingban man siguro na ang mga propeta taman lang ni Juan magbubunyag. Kung sa laing version, ang mga sinulat sa mga propeta taman lamang ni Juan magbubunyag. So kanya atong panahon na giwali ang mayong balita. Aba na nga di na ta mo dawat og kanang naay propeta lain na pa siya mga sinuwat. Wala na. Si Kristo na ta kay ngano man tanawa ha ang senaryo ha. Hebrehanon 1:1 padulong 2. Akong basahon eh. Now, klaro kayo. Dili na ta mo tuog mga kinsa pa ng propetahan. Ako propeta ko gisugo plus Ginoo tuogi ko ninyo. Ayaw na bro kay akong Hebrehanon na 1:2. Sa karaang panahon misulti ang Dios ngadto sa atong katigulangan pinaagi sa mga propeta sa makadaghan og nagkalain-laing mga paagi mo nang sa Old Testament minaw yung tagpropeta kay dito ang Dios tigamit og propeta sa Old Testament. Pero pag ingon niya sa katapusang mga adlaw niining mga katapusang mga adlaw apan niining mga katapusang adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. So nigamit na siya kang Kristo wala na sa propeta mabitaw tong nausab ang panagway ni Kristo dito sa Mount Tabor niingon ang tingog sa langit kini ang pinangga kong anak pamati gayud kamo kaniya. So therefore kay Kristo na ta mamati di na ta magsalig atong panag-an sa propeta Old Testament kay natuman naman to panahon ni Kristo gitagaan ng katumanan mabitaw mingon sa Biblia sa Mateo wala ako mianhin ining kalibutan aron pag bungkag sa mga kasuguan do dili ang paghatag niini sa hustong kahulugan. Katong mga libro sa mga propeta gitagaan ng fulfillment nga ang kanang mga fulfillment dia siya na. Ana na siya bro para magkasinabot. Sige, Mato di mo bro. Kuto bro kang Juan nga Bautista. tanawa ra ko basara ko na imong Biblia kanang Lucas 16:16. Basahan na ko ha? Unsa man imong Biblia King James?
King James ay mo Biblia. Kuan ni siya. Kining ang Biblia ni. Aba, King James. Ito nang Atong kunag din siya. Kunag din siya ba? Ato dire, ang kasuguan og ang mga propeta milungtad hangtod sa pag-abot ni Juan. Oh, Og so itong panahon na ginawali ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ug ang matag-o sa katao nagasulod niini sa linog sanay. Wala man mag-iskot diri si pagkatapos ang propeta. nilungtad lamang sa panahon ni Juan, buti pasabot si John the Baptist, that is the last prophet. Bisag i-research pa na nimo, ultimo ka ng mga biblical scholar sa protestante, o yun jud kay sila ana. Sure. The Sure ka, last bro. prophet of the Christian faith, si Saint John the Baptist. Hoy, Kapito ng wala ka ba- sa bro ha, explain ako ha. Wala ka kabasa sa kining buhat? sa may buhat. Sino ka itong nagsulat gapon? Sa buhat ba, Tama. mga anak ng Filipe, ng mga babae, mga manalag naman to. Ay, bro, wala man tay problema na bro kay kanang mabunyagan ta sa simbahan na gitukod ni Kristo. Nakaambit ta, ano na bro ha? Pasabton ka na ko bro. Kaning mabunyagan ta sa simbahan na gitukod ni Kristo, nakaambit ta sa pagkahari, pagkapari, o pagkapropita ni Kristo. Dili, manggod. Dili. Sabay na sa mga. Sa Ang istorya, kung akong propeta, kutob ra kang buwan. Lagi-lagi inani ba? Ang kana nga senaryo kanang giingon ni Kristo naglungtad lamang kana King James wala mong gigamit. Naglungtad lamang sa panahon ni Juan. Bot pasabot Anta, taman rang Juan. Pero bro, nganong naman dyan mabasa da sa Acts of the Apostle? Pasabtot sa pasabton taga bro. sige, sige. Ang sa Acts of the Apostle, kanay mong basahon nga, naam lagi propeta si katong kang Filipe, yung mga anak. Propeta am lagi to. Wala tay problema bro, kay ang propeta bro, nadawat ra na nato, dihang mabunyagan ta. Naambit ba? Dili nga propeta na ta. Naambit ra na nato. Kanang mabunyagan ta. Nakaambit tas pagkapare. Naghimo-himo na mo ang Pagkaprofeta ni interpretasyon. Kristo. Tita bro, manang di ta magkasinabot kay musapaw ka. Sige lang. Oo. Nakaambita ng tulo. Pero wala tayo labot sa iyang pagka-Diyos. Ha? Kaya di na nato na mabatunan. Kana lang tulo. That is why, nga, sa simbahang Katoliko, naman may mga kami. Pwede man sa matawag ang atong mga buhat o mga kanang kamo lagi na gingon sa Biblia no ngayon yung damay propeta lagi pero inambit ra na dili jud sa mismo tagi ang propeta Dili magkamatag nga. karon moingon ka nga si Eileen Goldwhite ay Brad propeta man to gisugo man to sa Ginoo. Aputan, punyagan ba sa tinuod nga simbahang gitukod ni Kristo karon makaambit siya ana wala. So dili mo sakto ning inyo ang balansahon nga tapong away nga gisulat ni Eileen Goldwhite nga si Eileen Goldwhite lakip sa mini nga propeta. Oh, nga naman pag once mo claim gani ka nga propeta ka nya wala ka masakop sa simbahan na gitukod ni Kristo. Kanang imong ka propeta na. Gipangutana taga bitaw ganiya nakahibalo ba ka unsay kining ilhanan sa propeta wa kay kahatag. Di ani man god bro kay nga naman. Ang kinamang propeta bro og kanang tinuod nga propeta ang ilhanan sa tinuod nga propeta nagwalay sa matod pa ni kuan kining Isaias, propeta Isaias sa 8:20. Ingon pa ni propeta Isaias, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kung sila dili no nagsulti nini, walay kabuntagon alang kanila sa tupa. Kung di ka mosulti sa kasuguan, ikaw nagangkon-angkon ka nga propeta, nagpasabot nga ikaw piki nga propeta. Karon anita sa kanpan, anita sa kining Episo 4:11. Ang gasa sa Dios ha? Ang uban mga ebangelista, ang uban mga pastor, ang uban mga apostoles, ang uban mga kuan kining mga magtutudlo, ang uban mga propeta. Kasa na sa Dios ha nga nadawat. Ani bro, ako Nagpasabot nga kung wala kang ng relihiyon na bro, wa kang nagtudlo sa insakto. lagi ani mo ipamugos mo gud nimo bro nga nakabalo ba jud ko kanang sa Tagalog pa ni alam mo ba ang katangian bilang isang propeta? Pero ani, ako na lang kagtuganan. Kami wala mong nakapokus ang propeta nga. Kay dili namin namati ni Kristo kay mo lagi to kung gigamit ang Hebro 1:1-2. Sa Old Testament ang Dios ni gamit jud sa propeta.
So careful Ay, po bro. Kaya naman tingnan yung mga fake prophet sa unang panahon. So di gid Ano siya. ka, bro? Ay, Pero sa ani ako mo sa- ba bro? Ani asa ko baraha bro. Kaya istorya ko man ko bro. Asa ko baraha. Ganina naminaw kay ko nimo ganina wag ba hilom kay ko ma-explain ka hilom kay ko. Sige, padayon. So ako na lang itugan dire bro nga ang katangian sa propeta una muuyon kanang uyon ba siya sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Makita nang nasa Isaias 8:20 nag-ingon sa may gingon dito nga ang mensahe kinahanglan itandi sa balaod o pamatuod kung supak klarong pagtudlo sa kasulatan dakong pasidaan jud na. Ikaduha kanang natuman ang iyang gitawag na tog propesiya. Nabitan na Deuteronomio 18:21-22. Oh. Naghatag og prinsipyo nga kung ang usa ka giingong propeta mosulti sa ngalan sa Ginoo ug dili mahitabo ang iyang gisulti dili kana gikan sa Ginoo. Daghan kay mga propesiya ni Hiling Gulbert nga hantud nga palpak. O bitaw na may Asa- unsa ni? Ha? Asa sa propesya nga napalpak na yan? Unang-una, kanang iyang pagpanag-an nga mobalik ang Ginoo 1844 kada kung palpak ana. Mao bitaw nang gi-kick out siya sa Metodista. Kay Metodista di Sa di nato, siya ha? ang ani bro. Ay sa pawi ko. Ay, nato, Si Hiling sa nato. Gulbert Palpak. Putol sa nato, kadali lang. Parang sa tagad niya. Kadali lang. Matod nimo na palpak si Ellen G. White sa 1844 nga balik si Kristo. Si Churyo ka nga si Ellen G. White nagtagna na. Tara oh, libro ninyo. Akong basahon na. Akong basahon na. Si William Miller mana? Akong basahon na kanyo. Na akong basahon niya sa pasiklap sa kinabuhi ni Ellen Goldwhite. Kaniya, sana ko ni. Ellen Goldwhite 1827 to 1915. Kining 1915 namatay na rin na tuig. Kining 1827 morning tuig na tao siya. Akong basahon na. Usa ka mahinungdanon nga tinun-an ni Kristo tinun-an ni Kristo Hesus si Ellen usa ka Metodista hangtod nga nag-edad og 17. So nag-edad day sa 17 tama na sa Metodista. Ngano man gihulog siya sa simbahan tungod sa paghisgot og pagtuo, nagpatuo man siya sa Metodista sa pagbalik ni Kristo sa tuig 1843. Nya kaning Metodista di na mo tuog tagan-tagan. Kapag duslakan nimo nagmanga hula-hula di na sila modawat. So ang resulta mo siguro nahunas mga taga Metodista muro magbumbuang ni bayanan niya. Gi-kick out na lang siya. Didtong William Miller niya gipatuo. Nya si William Miller kini kagat man naunang William Miller kwarta jud ni. Kana lang daang kanang rapture tindagana nakasaping pastor na. So kwarta ni. Yang gidawat karon pagdawat na niya napalpak man. Wa man matuman, girisit na sad niya October 1844. Sus kay palpak man gyapon. Kaya laging gipatuo nga ang mga tao mubalik yung Ginoo na napalpak man. Karon diay mga senaryo nga di na gid sa ganahan mo agig dalan kay maulaw naman siya sa mga tao sa kasagbutan, kasagingan, kamaisan. Mo tong resulta si Ellen Goldwhite ug ang iyahang mga kauban sad naggrupo-grupo na lang sila og nagtukod sila ilang kaugalingong denomination. Mauna, ngimog yung palalumagtuon kanang Seventh Adventist, resulta ginaspalpak nga gitudlo ni William Miller gikan sa Ellen Goldwhite. Mo bitaw nang naamoy mga doktrina nga gitawag Great Disappointment. Gisgutan gyud na sa inyohang mga The Great Hope, naamoy mga Great Disappointment. Naamoy gyud koy Great Hope dire, tanaw. Pabasahon niya. Great Hope, asa na to? Itong English ayaw lang ning kanang kuha. Yan naman siguro ko yung Bisaya sa dati. Nakoy Ako na sa isa bro. Asa bro, kadali lang bro. Kaya ako sa tinawon ning inyuhang ingon nga asa mo ani ilim nga napalpak. Pagsulti mo una ko man ka kay aron ako labot. Moingon naman ko nimog sige na kay tama ra pug ko nga alas 7:40 kapin kay niyang mag-live ko. Pero dili ikaw kung topic sa live Di ko tanang mga friends, mga followers na ako. Ay dagay mga baser dire. Wala sa bro nga. Napatoy murag sa Bisaya man siguro to nga libro. Tanang sa Bisaya ni. Kaning na to isa-isa kay pwede magtaas sa imong explanation. sharing ni nga tuwa bro og debate pa ni ingnon dito sa moderator. Okay, time. Next question.
O dili man ta debate niya to, sharing man ni paday ka na ito ba. Mabitan ning niya nga Nati ikaw ba na nimo bro nga nagkuan? Kini nag-comment ko kang apik ba? Matod pa niya nga kuan daw kining ko daw di daw kumusukol lang apik ko di ba? Ito mo nga. lang ay nani bro, mo bitaw ning so matutal na lang ta bro. Kailan man siguro kang Dinmar Santiago no? Wala di ko na kuan. Katubang na Katoliko sa una nga nagsabadista karon ibalik sa badista. Aperte niya gadi batihay pa magaling miya na tong bag-uhay lang. Karon wala mo tuwa ng inyong kanang 1844 nga dilimpyuhan ng sanktuaryo kay unbiblical kuno na para niya siguro nalalom-lalom na yang pagtuon. Kay dito magid na iya magid tong gipost ni Rasha TV nga abot atong Dinmar Santiago ito giingon ko ni Jando Alabado basig na update sa anya o ni Brad Stalwa niya usam ni Dinmar Santiago sa barista pa ni o dili sa ambot lang ano man o lain magpanudlo kay supak naman sa barista niyang panudlo no nang nalalom-lalom na gid pud taon siguro pagtuon ni Dinmar Santiago ato mo na nga mo to'y gingon ako bro nga kinahanglan ang mga propesya matuman ikatulong dili siya magdala og ubang dili siya kanang mudala sa mga tao ngadto sa ubang Dios labang patuohon niya nga naay laing Ginoo dirirata kinamna sa Deuteronomio 13:1-3 nagpasidaan batok abahin sa kaning adunay mahitabong timaan na ang ikaupatan na sayang kinabuhi bro bunga sa pagpakita sa mayong kinaiya Kini ato kini mapasir bro nga kuan man kining lain pagkuan kita amigo ta. Unya kini ato mga baser nga ning laban. Murag ila mo nilang kaaway. Sagdi na lang mga baser bro ay nagambata kay og content creator ka mas pabor ni noon kani mo dagang kag baser kay kuan kani ang ya kita amigo nya ni mitay. May mabagsinta. Gani. Wala guna. So mao na giingon ako nimo brother nga ang kamatuoran nato yung ipatigbabaw. So sayang lang kay naalang jud ka sa simbahan ba nga kanang ingnon nato nga dili jud bilong kay Kristo. So imbis na anak ka sa una hinghawa ka nya matud nimo katoliko ko sa una brodoy. Nya karon og imong palalumag tuon. Daghan ba yung mga libro sa Seventh-day Adventist Church nga nag-angkon nga katoliko tinukod yun sa itong Ginoong Jesucristo galing siguro nakaingon ta nga didukot naman yung kadihang relihiyon na narana nimo imor sa na alright so tudlo dia bro ako gyud kay ang tudlo dia ano man ang kuan kining magamit magud mo teksto dia sa kuan Osias 2:11 di ba ipahunong na ni Kristo ang kuan lagi pa unong na sa Dios ang adlong ipapahulay ang mga tinudlong pista di ba ano inyo ano pero unong ipahon ang adlong ipapahulay ang inyong ipahunong ano ang pista nagpadayon mo inani po dog senaryoho na to pagsabot bro imbis gipahunong na sa Dios ang adlong ipapahuloy gang piyesta nginyong gipahunong wala. Asa sa bro, kuan bro kay nagkuan ba mo ko. O ato lang ni balihon ha. Matod nimo nga kung gipahunong ng adlong igpapahulay nganong naaman mo piyesta ang adlong igpapahulay ra niya gihunong. O balihon po natong senaryo. Ngano man inyong gihunong ang piyesta ang adlong igpapahulay ninyo naara. Dili mo gusto og ipahunongon ang adlong igpapahulay. Ang piyesta ra inyong pahunongon kay ngano man di mo ganahag magpista kay gasto kayo gusto ra mo mamista. Dapat na hinabi ganina nga kauban mo ng Bible Apostolate ko brother. Mamista ba din ng Seventh-day Adventist? Mamista, uy! Dito sa mamista mo na! Jesus! Nga, dayon, kung ano masabi mo, demanding kayo. Di, musugot o baboy, kay kanto dyan nilahang mga manok, litson. Mamista na, uy! So, dito sa mamista na. Klaro kayo, kaya mapista mi dito. Nga, kay, siyempre, kay mo, anak mas balay. Among pagkanon, to nila na mo pagkanon baboy. Mamista, ang kanara, Iglesia ng Cristo, mo di mamista, kaya saksing di ko ba, di mamista, na kay Juan ako lang i-post kay magkuhan ko diya sa inyo bro maproblema sa pasodaan bro mo ni giingon nga kung gusto kang mamista mura kag Muslim namista dito sa katong mga napod sa barkada ba to gi-invite namista to daka pamista man pero gisudanan gisag tinapa
Kaya di man siya Oh. mukha og baboy. Pero at least na nga ni salmot siya dito sa kuan nga naagit siya. Sa kini mong piyesta sa simbahan Katoliko, bro. Of course, di ba nagingon sa Oseas 2:11 nga gidili ang piyesta? What ay problema da bro katong mga piyesta sa mga Dios-Dios nang gidili da bro? At Pero, piyesta pero bro, ito, kung pride lang. ano ka mo bro, maimpas yun ang imong hinigtan bro. Ay, well, kami bro, dili yun may manghinayang ana basta piyesta. Inani mo gud na bro, ngano ang simbahan Katoliko magpiyesta na may kaon. Ano ya? Gan- Ang kaning piyesta bro, but pasabot nagsaulog ta og kapistahan kay nagpa salamat ta sa mga santos nga maoy na nga maalam sa atong panginabuhian nga nilambo atong mga tanom tanan-tanan, in short sila ang nipatunga ana ni intercede. For example, Oh. bukid kay kagapuyo din ang inyong patron diana is kay puro man gyud mo ang inyong trabaho mananom og humay, mananom og mais, balanghoy. At in short basta bukid nana yun na gawas anang kanang imuha karon is panagat kay kanang panagat dagat man gina siya so labot isda man gina ibutang tala nga patron sa mananagat si San Pedro kay mananagat man to San Pedro so magpista ka ni San Pedro ang pangutana nganong magpakaon man ka after kanang misa good is mo na pinakadako nga pasalamat, the highest form of thanksgiving. Nagpasalamat ta sa mga grasya nga nadawat nato gikan ni San Pedro, na nakuha nato gikan ni San Pedro nga bisan ulan-ulan, bisan balod-balod dagan dia pun tagkuha kay naamay Mura gamay ang Karon, Kristo bro. Kung pa bro. ay sa ato lang yung manon kadali bro kay mag-live na ko. Kay apit na pala sotso. Mo ning senaryo bro nga nganong magpakaon man. Kay nagpasalamat ta sa mga tao, di ba nagpasalamat ta after sa misa, pakaon ta ano man. Kay atong gi-share ang mga blessing sa mga tao nga makakaon rag karne panahog piyesta dari sa nawa na. So karon what if Brad? Ug man na ko sa inyong balay pistang tunog diri sa mga June 27 man sa inahan sa kanunay panabang. Ug man na ko da bro. Pakanon ka ko nimo. Pero magrespeto man sad mi sa imong pagtuo. Kung gusto kang mukaon di man moingon simbang Katoliko, laig relihiyon, sibat ito, pauli dito. Kaon tama sa imong mahimo. Kung ganahan ka, kay ang kaning pagkaon na mo is pasalamat is mga tao nagpakaon mi tungod kay bugti balo sad namo ba kay naman may mga grasyang nadawat mo nang mag-ihaw dyan nya kasagaran Gusto, bro? pista ha Mura gamay ra mo gasto kun sa mo mag-anniversary mi. aw on kani among pista dili man ni padakan na gasto okay ra gali sa mo di mi maghanda ang importante nakaapil ka sa santos nga misa kay ang tinuod nga kaon diha naman jud santos nga misa mo na tinuod nga espirituhanong kumbira giambita na to ang lawas ug dugo ni Kristo panahon santos nga misa des pagkalawat pero inig-abot nimo sa imong balay mag-ihaw ka 80,000 gyud among gasto. ay kanang 80,000 og gidak-an mo gasto ana simpleng paagi og dili mo kanang tawag aning ni ang para madakan naman tay gitawag na tog bukbo naman tay gitawag tog sosyo so pwede ra sad ta diha magbukbo mo partahan ta nikabotan ng katumanan inyong kolektahon magbahin mo bahala na kag unsaon na nimo imong kwarta imuhan na so mo na ipaagi na mo dire kung wala nang sosyo bugat gyud pos bursa og wa kay trabaho kaya sa may gasto nimo mo nang maingon ka nga mangambit na lang sa Brad og 5 ka kilo unya na man kay amigo mo na Brad na mo'y naghanda mo Brad ugana ta ginagmay ginagmay makapakaon ra ka di malingaw sa di mong amigo o maingon ka nga Brad ug man na ko sa imong balay madawat imong hiniktan da ay sus kami bisan pagpila kay hiniktan malapa na mo da dapat nakapakaon mi kay wala man mi mag-after nagbahurot among hiniktan nangamo da is naka-share sa blessing mi okay na mi onda ra gud nas Katoliko Bayaw dia bro sa Sambuanga bro. ha Na koy bayaw dia Sambuanga. asa madapit sa Bongga Ora po kay wa ko ka nakalimot ko. Benjamino apelyido? kay na may inkarnasyon dire sa mong silingan na mo inkarnasyon di apelyido nga Parinti na. oh, kwan, ang kanina sa kalibin nga babae nga pila na sila katoy dugay na gina inkarnasyon ng apelyidos babae unya kato niya igsuon nga lalaki nga gaboy-boy diri sa among silingan pod boy-boy og kupras inkarnasyon dia po apelyido ato so parintir siguro to nimo
Alright bro, so salamat sa panahon bro ha, kay muragapit alas 8 bro. Sige, salamat bro. Alvin Alvin, lang ta. mangumpit. Oy, Oh. bro, Nasunod Alvin, na dito kita. ba sa pastor? Si Alvin bro, ingon man si pastoy. Dili ba ako pastor ha? Wala ko'y katungdan sa simbahan. Ultimo ra ko nga kuan. Ultimo ra ko nga miyembro sa simbahan. Sama kang Ellen G. White, ultimo ra si kaya ang tawag na mo kang Ellen G. White, Sister White ra gyud, dili na siya kuan. Wa mi magila Ato nang pa ni Lucille Viñales Makalintal. Okay man si Pastor dili high blood dapat open-minded lang para mabalik sa totoong tinukod ni Kristo. Ter, salamat sa imong pag-beauty ra. May gabi ni mo Ter. Okay. Mm.